Uso bubo. Asa? Asa Papa Gre? Asa Papa ba? Asa Papa? Uso bubo. Asa? Asa Papa ba? Asa Papa? Asa bubo. Sa Papa Gray. Sa Papa Gray. Mangawin ang chicken. The chicken can reach you. Ya, sorry, good pre. Ini mo gusto na pre. Ay vlog nami diri sa among loyo na amin ni Gray. Si Gray kay si tanaw siyang chicken. Tanaw ka sa chicken, Gray. Uy. Tanaw ka sa chicken, Gray. Chicken? Asa man chicken? What's this? Asa lagi? Tanaw mi sa chicken ni Gray. Chicken kuno na matod. Chicken kuno na matod pa ni Gray. Is that roaster? Rooster. That is roaster. Roaster. Rooster na eh. Owner of the rooster. Is it tag-iya sa rooster? Who is this? Who is that? Hapon guys, namin sa among loyo. I-flex lang na ako among sili nga hilaw pa og bunga. Dili din akong sili, kang G-Force kining sili tinanom. Pre. Pre, bala na tambal pre kay iko ana ko na pre. I-blast na ako na, gamito na nako. Ibalin mo mo. Where are you going? Where are you going? Where are you going? Where are you going, Gray? Dako na tong broiler, Gray. Na natay malitsyon, Gray. Broiler na chicken. Toy? Sino kita na dia, Gray? Sino kita na dia? Sino kita na? Sino kita na? Hey! What are you watching? Chicken. Chicken? Can we see the chicken? Can we see the chicken? Can we see the chicken? Look, open. Open to see. So that we can see the chicken. Is that chicken? Is or chick? Chicks. How many are there? Chick. How many are there? Chicks.
6, How many? Count, count. 1, 2, 3, 3. Di po mga kabalang mo count si Bigri Bigri ay. Baka kabalang mo count, Gray. Ano na, silig na, butan. Sige, silig. Ayun. Ha? Screen ma. Kal. Pila? Screen niya metro. Screen niya. Screen niya kalwa. Screen niya. Screen na eh. Ah, sa lagi ito, dagko or Ah, dili gagpino? screen na eh. Ano ka nang salong sa ero ba? Ah, sa iro. Ako mag-usap sa iro. Mo gi salong. Ano kayo? Ang screen taya man. Pino itong kung sa manok day, sa iro day. Ano, pagkita ko na ko balik. Oh, grabe mo kumulong. What? Ano ka dito? Pila po na. Ano man? Ano yung gingon? Pila. Nalimot mo ko eh. Ako mo tayo, gumalit na. Ayan, tabot, yung apay kag kahoy. Matanggal, mabalik ko na kung kan. Ang manok sa pantanggal. Ito yung mga kagawi. Hey guys. Go upstairs na ko. Go. Baik lah kan? Milakaw ko, inumilakaw. Ha? Inumilakaw. Ano yan ka? Basta. Iya, di ba may tindahan? Ha? Di ka mo pa tindahan? Dili.